Ang mga larawan sa mga balaan, maoy pagpadayag sa presensya sa Dios. Na ay presensya sa Dios sa mga butang nga balaan ug larawan. Now, kining pagprosesyon nga itong himuon, kay basing mga ulaw mo, nga manguyog mo, kay basing no niyag sunlogon mo, o di ana po ni mga buang-buang, o lakaw-lakaw na po. Pagano ba ang prosesyon? Dili. Mabasa ba sa Biblia ang prosesyon? Mabasa. Sa sulat ni Josue, 6:1-27, si Josue, mao ang nangulo sa katawan sa Israel sa pagpasan sa arka sa kasabutan in procession o ila kining gilibot sa ilang syudad sa ilahang panahon. Tanawa ra, usa may unod sa arka sa kasabutan, balaan og sagrado, kay sulod ni adto mao ang Ten Commandments. Giprosesyon sa unang mga magtotoo ang mga butang nga balaan, kay mao kini simbolo sa presensya sa Dios. Sa 2 Samuel 6:4-23, si David mismo nagsayaw-sayaw at tumangan sa arkas kasabutan. Ang mga tao na nag-awit dinuyugan sa alpa ug lira panahon sa ilang prosesyon. Ang panag-awit sa prosesyon maoy usa ka buluhaton sa mga magtotoo, dili sa pagano. So ayaw mo kaulaw nga mukuyog sa prosesyon. Tungod kay usa ni kabuluhaton sa mga magtotoo. Padre, kanang hikap-hikap sa Santos na abala, ay mabasa gihapon na sa Biblia. Sa Synoptic Gospels, Mateo 14:36, Marcos 5:21-34, Lucas 8:23, kati daghana pa na kanarang tulo ang gisgutan. Kini nga Synoptic Gospels naghisgot nga usa ka babaeng nasakit for 12 years, katong hemorrhage. Musa iyang gihimo? Nilipod siya sa luyo ni Jesus o iyang gihikap ang sid-sid sa biste ni Jesus o naayo siya. Ang paghikap sa mga butang nga konektado sa mga taong balaan, adunay kahimuan o kapuslanan o makaayo sa usa ka magtotoo. Gihimo na nas mga magtotoo. Napailain, buhat sa mga Apostoles 19:11-12, kay mo man ipangitao sa bang reliyon kana mag yung teksto-teksto di atong hatagan. So buhat sa mga Apostoles 19:11-12, ang Dios naghimo og daghang milagro ug gahom ngadto kang Pablo. Nga tungod ining gahom sa Dios nga naa ni Pablo, bisan ang panyo ug ang tapis nga gigamit ni Pablo gidala sa mga tao o gipahikap sa mga masakiton, o si bisan kinsang nakahikap niini nangaayo o nangguwa ang mga daotang espiritu. Tanawa ra, naa di ay basihanan ang gihimo nato. Una nga dili nato ni angay ikaulaw. Kay usa ni ka ekspresyon di ay sa ato ang pagtuo. Di apay katapusan. Ezekiel 41:17-22. Ang templo sa Dios naputos og larawan. Gikan sa salong hangtod sa kisame ug sa tibok bungbong nga gapalibot niini. Kita di aras altar gani. Pero sa unang panahon, ang tinuuray nga templo sa Dios naputos sa mga larawan nga balaan. Ayaw ikaulaw ang iyong pagkakatoliko. Unya atong balikon ang mga tradisyon o buluhaton nga iya gayud sa piyesta. Tudloi ang mga bata ninyo nga moduol sa patron o sa santos ini kauman sa misa. Aron ang bata magtubok nga maghuna-una nga ang piyesta dili di ay kumbirara. Nga ang piyesta dili kabahikaon ra. Kundi ang piyesta konektado sa patron, konektado sa butang Dios non, nga mauni ang kasaulugan sa piyesta. And for that reason, magpatunog ta sa patron karong piyesta. Human sa alas 6 nga misa, human sa alas 8, human sa alas 9:45, please feel free nga buduol sa imahe na aray in charge aron sa pagpatunog o pagpangayong panalangin sa Ginoo pinaagi sa panig-ingna sa atong patron. Atong balikon ni siya. Kay nang hinay-hinay kawala na ni. Ya kun panalitan nato ning putlon, kisa may magsunod unya niini sa buhat nga dalaygon og Dios non. Mapulihan ra unya ang piyesta o puro ra disco. Kun panalitan dili natong tudluan ang mga younger generation karon. Ya mao man ni ang kahulugan Dios piyesta. Kabahin ni sa butang Dios non.
ang mga activities sa lungsod ni sakay ra gina sila sa piyesta sa simbahan. Dili gyud unta pwede nga mahimo ng number 1. Ang number 1 gyud unta sa atong listahan mao gyud unta ang butang nga konektado sa piyesta. Yes, magsadya ta, mutan-aw ta, maobserbar ta kay malingaw man tas mga activities pud sa lungsod. Apil na sa ato ang kalipay. Pero hinumdumi nga dili pwede nga kana mo'y mupuli sa tradisyon sa piyesta